Sa kaalam ni Solomon or wisdom of King Solomon, iyang gi-analyze na kining mga daotang mga tao sayop. Sa inyong paminaw, sakto ba ang analysis ni King Solomon nga ang daotang mga tao, sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto siya o sayop? Ang daotan bang mga tao, sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto ba si King Solomon o sayop? Mura man sad mo daotan, di man sad mo mutingog. Ingna lang kung sakto o dili. Pananglitan, ang daotang tao moingon, kurala gyud ng imong yuta aron dili makasud ang mga kawatan. No, kay kana mga daotang tao, mga daw man gyud na. Kurala gyud na nya og musod gani patya kay imo nang katungod, private domain na na, di ka mapriso ana. Unsa man, sakto siya, dili? Nya butangi ginag CCTV aron nga mamonitor nimo, kay kung kanang imong silingan diha mo'y mosaka nya di nimo masakpan, at least ma-review nimo sa CCTV nya, makiha dayon na nimo, kay ang prueba ana kanang record diha sa CCTV, di na malalis. Ah, sige, sakto siya o sayop? Ang mga daotang tao moingon gina, pagtigom yung armas, kanang lig-on nga mga armas, aron kung naagyoy mo binuang nimo, gubata, aron nga mailag yung katag, ayaw padaog, pakigpatay gyud bisan pag madag guba pang tibuok nimong mga buildings diha sa imong syudad or sa imong nasod, pakigubat gyud hangtod mamatay kay ato ng katungod. Saman, sakto o sayop? Niya ang buotang tao moingon ra, pagpakamatay lang, ayaw lang gyud pagsukol, tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Unsa man, sakto na o dili? Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na lang nagbawia, pun-i hinuon, pun-i hatag. Niyag na di mo bayad sa utang, ayaw paningil, dugangi hinuon. Ana. Unsa man, sakto ng mga hunahuna sa kuduhay mga matarong o dili? Nya mosunod mo sa matarong o mosunod mo sa daotan? Mga daotan. Ang matarong moingon, sige gyud palit og slot hangtod mahuman ang project sa simbahan. Hutda gyud nagpalit ang slots. Ang mga daotan sa ayaw sad oy. Sobra na sad na, butangi sad para sa imong kaugalingon. Unaha gyud kaugalingon kay kanag na kay sobra ala ipalit. Ug wa kay sobra, uy, unsa, binuang na na, unahon na nimong simbahan. Ana, bihay may inyong sundo na. Guban ang imong balay kay nakaali na na sa daan. Moingon man ang mga matarong, guban ang imong balay, kanang imong tindahan, guban na. Abisan gi kanang imong balay nga nakaali sa kumbinto. Guban na. Ana. Niya moingon sa mga dautan, "Ha? Nayabag ka diha, may magsilay gahimo ana, imo guna. Imo guna ang katungod, nganong imo man ang gubon? Panginabuhi guna nimo, nganong imo man ang usbon?" Oh, ana. Hay may inyong sundo na. Na, na, kaduko-duko na. Unsaon man nato pag-ila nga ang atong desisyon bunga sa panghuna-huna sa taong dautan o kaha bunga sa panghuna-huna sa taong matarong? Unsaon man? Ang taong dautan maghimog desisyon nga makaayo ra gyud sa iyang kaugalingon. Mao nay dautan. Bisag magsige pa nagsimba, unya ang iyang pagsimba para sa iyang kaugalingon lamang. Aron di ko masakit, aron dili ni magsigig sakit akong tuhod, aron tagaan kog kaayuhan, aron ang akong mga anak mulampos, aron ang akong balay dili maguba sa bagyo, aron di ko maigo ani mga sakit nga mananakod, Aron protektahan ko kanunay, sige gani kang ana, dautan ka. Oh. Apan kon ang imong paghimos mga desisyon para sa kaayuhan sa imong isig katao, magbuhat kag maayo, magsigi kag simba para makatabang ka sa imong isig katao nga way simba-simba, imong dad-on sila dinhi sa imong hunahunag, kasing-kasing nya imo silang higugmaon, unya imong ipaambit ngadto sa mga tao unsay imong nakuha dinhi simbahan, labi na gyud kana mga sugo sa Ginoo, imo nang bansayon kanang gitawag natog pagsangyaw sa ebanghelyo sa buhat ug sa pulong, kana mao nay desisyon nga matarong. Isa dautan din na, pader, ug mo eskwela akong mga anak. O di man dautan, pero unsa may tumo nga imong gipa-eskwela? Aron makatrabaho, makakwarta ug mahaw sa kalisod. Unya, nag-ingon man ang ebanghelyo, "Bulahan kamong mga kabos." Nganong muhawas man ka diha, nga bulahan man ang mga kabos? Nganong maglikay man kas kakabos? Nganong ang sentro sa imong paningkamot para man mawagtang ang imong kakabos? Wa na ka mahaom sa ebanghelyo. Nindot unta na maingon ka, "Paeskwelahon gini nako maayo akong mga anak aron mas mosamot siyag higugmas mga kabos ug sa kakabos kay mao ni ang gustos Ginoo." Ah, kana mo ni sakto. Mo trabaho maayo imong anak aron iyang ipaambit ang iyang sweldo ngadto sa mga kabos. Di ba? Nilingay mong tupad. Naganahan ka na. Yun na. Nga, uban wa gyud manglingi. Minsa kawa say ayo ana, pader, oy, kuan sa taoy ana, no. Di na maoy una-una sa Ginoo. Mao na si Kristo, ingon siya, "Nakaila gyud mo nako." Unsa may nailhas mga tao niya? Ang iyang qualification wa gyud mohaom sa usa ka Mesiyas, sa usa ka manluluwas. Una, matod pa nila ang Mesiyas dili ta kahibaw diin gikan. Pero si Kristo nahibaw nila nga taga Nazaret, anak ni Jose ug ni Maria nga mga perting pobriha. Manluluwas ka na? Nya gibana-bana sa mga propeta nga ang Mesiyas adto matawo sa Judea tungod kay sakop siya sa banay ni Hari David. Nya si Jesus nailhan nga didto sa Galilea. Nya nihaom ka na? Ana. Mura ingon si Jesus, "Kaila gid mo diin ko gikan." Ang pasabot ni Jesus di ay ang Ginoo ang manluluwas, bisan asa naa siya. Ang problema lang og dili ta kamaong mo recognize sa iyang presensya. Bisan dihas imong CR, bisan dihas imong higdaanan, bisan diha sa labing buangon nimong silingan, naa diha ang manluluwas. Og kamao lang gyud kang mo recognize sa iyang presensya. Di unsaon man pag-recognize nimo sa Ginoo diha sa imong higdaanan? Diba mo? Kay kita rabab, ighigda, gusto yung makatug. Nyag dili gani makatug, mag-alindasay. "Ginoo, pakatulga in taon ko. Ginoo, pakatulga in taon." Ana. Nya di gani katug, "Ginoo, nganong imong ko gitagaag insomnia?" Tagaan pag insomnia. Ya, siya rin to hinungdan nag insomnia kay sige gunahuna ang mga kwarta, mga utang, mga unsa pa na diha, mga problema, ana. Inighigda, unsa man? Imahe na na sa kamatayon. Mahinumdom unta kang ang Ginoo mihigda sa iyang lubnganan. Nga kitang tanan mohigda gyud sa atong lubnganan. Nga duna gyud tay katapusan. Unya ayaw nagkabalaka sa mga butang sa kalibutan inighigda nimo. Kay wa nay siguro makamata pa ka. Bitaw. Ayaw na na bawnas imong higdaanan ang imong problema. Atubangan na lang sa niya na kung makamata pa ka. Pasalamat sa Ginoo nga nahuman ang imong adlaw, nya ingna dayon, "Ginoo, ihatag ang kalinaw sa imong sulugoon nga mopahulay na." Ana. Nya wa na ka. Inig kalimot na nimo, wa na. Ginoo na nagbuot nimo. Kisa pa may gabuot nimo, muhangos pa ba ka, mulihok pa ba ng imong atay, mulihok pa ba ng imong kasing-kasing, mulihok pa ba ng imong dugo, mulihok pa ba ng imong baga? Wa na kay kalibutan. Your world is now silent. Wa na kay kalibutan. Ang Ginoo na'y naghandol nimo. Munang ang among prayer nga gitudlo namong mga pare, mao sad ta na inyo, kanang prayer ni Simeon, "Lord, let your servant go in peace or rest in peace. Into your hands, Lord, I commend my spirit." Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Pwede sa inon, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kaugalingon. Amen. Ato din ka, wagtang ng imong insomnia. Lagi. Ako, inighigda na ko, layo ra gyud kaayo ng 3 ka minutos, hagok na ko. Pero maghuna-huna gani ko, kanus a mahalin ang slot, kanus a kani mahalin. Sus, mahurot baka ni, hapit na ra bang pista? Hapit na ra bang pista? Uy, ang katong akong gisugo, natuman baka to? Moabot talaga kaadlaw, di ko katog. Bitaw. Kanang malimot ko ba pag surrender sa Ginoo sa tanan, na kana din akong paghigda, katapusan na din na sa tanan. Nga wa na di ay ko'y angay pang huna-hunaon, I surrender everything. That is the symbol of death, ang atong paghigda. Death. Mao na akong gitawag og actual practice og patay-patay. Ah, sige, lingay mong tupad. Ing na mao ni solusyon sa insomnia. Ana, ing na ba? Ing na mao ra ni solusyon na may uban ingon inom og milk before ka mo matog, unsa pa tong uban, daghan kay na mga kuan, pag meditation, uban pa di oy huna-huna ah, surrender sa Ginoo ang tanan, all, everything, mind, heart, tanan, kay mamatay nako. Nya inigbangon nimo kabuntag, mura sa kag nabanhaw. Yes, resurrection. Nya kita din kasi imong bana nga porting hubugang ika, ay ay, nakamata pangyawa ang dako dai. Kita sa kasi imong anak wa pa matug, sige pagduwa sa computer, ika, wa pa gyud mamatay ning akong anak da. Pasabot wa pa makatug ba. Ana, lingaw ra sad ka, atubang na sad ka. "Lord, salamat sa bag-ong kabuntagon. Tagai ko sa imong kaalam aron ka mao kong muhandol aning mga butang o mga tao na imong gipiyal nako. Mumisa na sad ko ron, Lord, mubaligya na sad kog slot. Ambot do na pa ba kay mutuo ani akong pagbaligya?" Nya moingon din Ginoo, "Sige lang, sige lang gyud, kay kanang mutuo mamatay o di ay kanang mawa ng ilang mga kabalaka. Ang dili mutuo, mga dautan na sila." Ah, na padayon kog baligya sa slot karon kay buhi pa man ko. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 15,217 slots, naa pay 44,783 slots nga available, 500 pesos per slot. Nagsige mong tan-aw sa atong kumbinto? Mo sa inyong tan-aw, nag-anam og kabati o nag-anam kanindot? Kana hutda na ninyo palit na napa 44,783, nindot sa kay atong bayranan. Pero believe ko sa atong mga contractors kay igo ra gyud silang pada og bill nya wa na gyoy follow up, maghuwat ra gyud silang bayaran, pero mo padungog-dungog lang ang pipilano. Pero kita sa ning kamot lang sa tagsigig hatag niya, kutob sa naa na natay ato hatag na sad ta. I believe kay ko ani atong mga contractor, sinaw tong tandugay pa ni sila mga matay. Nya sa ato sang special slot, kaning atong Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, na nasa tayhalin nga niabot nag 6,965, napay 23,033 slots nga available. Tag 200 ra ni per slot. Sus, nindota ang tag inig karong Domingo, mahimo na ning 10,000 ang atong hali, no? Kay sus, dako-dako para banida, pero di lang kita maproblema kay inighigda na to, end of the world naman sa na siya. Nya naa sad tay 22 slot challenge ani nga tag 4,400 per challenge, nakadawat na sa tag 130 ka challenge. So, di ba? Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Naot unta madawat ninyo ang tinuod gyud nga pahulay. Nya ang ato sang DSAP, kaning investment slot, napun-an na sag usa, nahimo ng 183 ka DSAP, kaning tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Ato sang pakpakan gyapon ang atong mga namalit ani. Sige lang gitag buhat unsay mahimo karong adlaw. Nya kun duna nay ending, pasabot mamatay na karong adlaw, iya na nas Ginoo. Di ba? Wa man kita kahibaw. Pero gahapon diha dapit Mandaue, gadagan mi padung ngadto mga hapit alas 6 na pasado. Sus, duha ka tawo naghigda sa yuta, murag wa na maginhawa. Nagsabong ang motor. Ang babae, si Edgar, murag patay naman na, Father, kay wa pa man ginidool. Mga tao gipapalayo man. Dayon saka nang naang flyover diha. Ang laki sa dito gatighaya, gaana. Ang babae gaana na rin, gaana. Lagsik ito sila glawas. Kusog kay sila ni padagas ilang motor kay gadali tingali. Nga nagsabong. Karon iniguli ninyo, way siguro. Maghigda na mo anang daan nga buotan kay ignaw. Di na gyud maglihok, babuotan kayo. Wa gi insomnia. Pero wa na say kalibutan. Mo na ingon ana ra ta kadali. Pero kinsa may manalipod nato para madugay ta? Ang Ginoo. Kanus-a man ang Ginoo manalipod nato kung mahimo natang mahinulsulon ug mapaubsanon. Matod pa tubag nato sa Salmo, ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Kana bang atong pagkasigi gyud ka-attach aning mga butang sa kalibutan nga murag mao'y atong gitan-aw nga makaluwas nato? Sayop na, dautan na nga huna-huna. Unsa, kinsa may makaluwas nato? Si Jesus. Unsaon ta niya pagluwas? Pinaagis pagtudlo nato unsaon pagpuyo ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo sa gugma, ang ebanghelyo sa paghigugmaay, pagpinasayloay, pag-alagaray ug ang pag-antos alang sa kaayuhan sa katilingban, dili pagguba ug pagpatay sa katilingban. Kato bitang ato mga kinaraang mga buhat, daghan kay ato nga full of wisdom. Karon gisapawan na nis mga scientific ug sa mga modernong pamaagi. Muna karong pista pohon, unang Sabado sa atong nobinaryo, sa una nag-Christian disco man ta ato, karon ato na nang giingon, bayle sa tibuok parokya. Magbayle ta. Kay kinaraan ba niya ang atong role, ang mga dalaga, tabunan gining dughan, tabunan ang pusod, tabunan ang legs. Di ka kaso diha og wa na nimo tabuni. Kay karon anas mga diskuhan, giablihan ang dughan, gitungtungan na lagamay kaayo ang pusod, perting kitaa. Ang pari nagpanilap na punan pagiskigol nga gisamaran pagidiri ang short nga perting mubua, malipong ng pari og tan-aw. Tabuni na ninyo, tabuni. Nya mo apil mo sa atong bayle. Ana, no? Ang ato sang sayaw, wa sad nang kidlap-kidlap nga suga nga murag hapit di maklaro kinsa ning mga yawa ang nanayaw. Siga ang suga. Nangita pa ta rog mga Petromax, naabaroy mga Petromax atong gamiton. Oh, ibalik natong kinaraan. Nya ang mga laki sad di nato pasudlon nga nag-short lang, nagbadoy kaayo, kana yung formal o tsinilas, okay ra, pero formal. Ana. Unya di sad ka pwedeng musayaw sa babae nga wa kay ihalad nga kwarta. Pasabot di tika yano-yanohon og hikap-hikap, muhatag kog pahinungod para sa katilingban. Ana man na. Responsable ka ba? Karon tan-awa ang mga babae, panguyaban, inigsugot, tukhangon dayon. Di ra ba pakaslan? Pero sa una, unsay pamaagis mga ulitaw? Mamay usa. Mamay. Musaad usa nga ako ning buhaton tanan, inighuman pwede na ka muduol sa imong sinayuran. Ana. Pero karon, wa pay sayod, borot na. Inigsayod, wa na, lusbad na. Ana. Kay wa may pagrespeto, muna ibalik nato. Let us go back to the basic. Oh, ana. Nasa tay mga moderno, pero suwaya na nato. Tudluan na to mga batanon. Karon inigsayaw sa diskuhan, hala, layat. Eh, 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 layat layat ana, layat layat. Ang sa una kanang baile, maglingkod ang babae, duolon sa laki hangyon. Pwede ta mo sayaw. Ha, gunitan pangkamot. Ana nga to. Karon damag bisag kinsa. Ha, damag. Ana, gunitan yun. Ana, respetuhan ba? Ay, kaning ato mga tiwasonon, kusog kini mamaylis una. Oh, bailirina ni, tanaw na to, mobayle pa ba ni, pero wa na sa mukuha ani nila tingali. Sige na, manindog na ta.